Padong mi karon sa kanang Kira santo. padong mi karon sa Antikira kay bisita taon na to yung tong mga kaigsuonan dito nga dugay na pud nga wala nakasimba kay tungod sa pandemic di sila makabiyahe. So kami may moadto sa ilaha. Bibili na mga bata dito sa bahay, kabantay na mo ni Ade. Kay kami rin dito Antikira kami daw milyang ras milyang. Kami di karon sa buhay ni Agi. Agi may padong sa lukto dahil sa memorial. Memorial na siya guys, mga menteryo na siya sa buhay. No? Ngomong kali tengah motor wak ketungas. Tungas juga kalau dipawang lagi kalau. Anjir, mau ini kapan nih guys kayak mau tungas lah gak nih mau tak hunung. Loh. Goodness mereng di mondar.
Apa jadi apa nih andar? Balikan naman. Hinaog ni guys kay 100 motor. Ya deh. Hah? Ang sana? Init ang makina. Ingat ang makina? Masa ingat ang makina di mandar eh. Ini ada barber ano, may haircut na. Haircut sa Atbang. Ano yun? Sana deh. Why is that? Salamat yun. So pagpahuway sa mi kay niinit ang makina mao nang di mo andar. Huway sa mi diri. Saan lugar de? Cortez na mi guys. Nyunong mi diri kay ningala kapaw nga motor. Diya kay di man siya mo andar sa og kuan paandar. Kay init day kuno makina. So, ara sa mi stop din. Pungko-pungko. So wag gid mi andar og motor guys. Nagbaktas ko karon kay padung ko sa ubos kay tas milyang sa ubos kay ijang gipa tugbong kadung ubos ang motor kay basig mo andar adjud mi andar tara sa tos sa unahan nasa dito ni unang. So anja ako raman isa na bilang dito nagbaktas na ako kadung na tanidja nara mi dire sa kuan maribuhok man daw ni kabawan maribuhok. So ambot ko makadong pa ba makabot ko ba may antikira ani di siguro. Apit naman alas 3 niya. Tara may orasa makabot ron sa antikira umudong pa mi. Di pa ni andar og motor sao na lang. Ay nako. Ibubuan na og tubig wa gyapon mandar. Pag makina gisudok pa jud ko. Ah. Nyandar. Wajib ko mi andar sa nang ron. Vlog na something. Ang namgo kay nagwalik ka niya gi-review kuno kas mga bata. Ewan sa bulad do. Gi-review. Ari manukan. Ha? Ari manukan. Dala kan do. Sorry, natagay do. Damo no dungan no. Ay. Kani gibubuan na jag tubig ni kani. Kay abin jag kani minungdan. Dong mi sendua ganina. Ingon si Len na ako ni tada. Na bata na ako. Text pun la pastora na. Kinsa nga text na to di. Ah, tabaga sa Saan eh? pastora. Nawatay load. Ang mga ni palibot sa mga ginungan. Ano na itong ason.
may anak sa may tugbong kay basig mo andar ang motor wa mo gid andar. So gichata na lang ni Milyang ag kanang kay suuna na mga nasa antikira nga dili na siguro may makadung kay sa ano pagdung awan man mi andar ang motor. Okay ko ba sa ano paguli. Dagko nga isingot si Milyang oh. Isingot og taman. Og sinikad sa motor wa jud mi andar. Karon na po na siya na ingani nga di mo andar ba unsay problema. Ginoo na pay purpose tigyan tanan kung namang ganigi alaw ang Ginoo nga kuan may tabo nay purpose gid anong ingana. Oh, hapit naman po alas 3 nya na pa may tuluan mga bata sa dawis alas 5 so murag apikin na kay mudong pa may o dong pa jud mi sa tikira nya wala pa pud andar lagi ang motor saon pa pagdong. Layo-layo para ba pud mi. So siguro babalik sa misagi. Nya magtudlo nang Dios mga bata. Kay nama wa mi mahimo ani ro sing paabot diri. Milagruhan sa Ginoo mo andar na yung uli na mi. Tumingaw ka rin lugar oh. So update ra man ako niya guys kung saan may tabo. Ay dili man ta kani among gamiton nga motor kato man tang isa nga sa isang trabahoan ang huam na sadya na nanghid ang amo nga kato sa lagi gamiton kay mudong mig antikira unja kay nagbag-o man jang hunahuna ani nga mas ka rin na lang gamiton kay basig makatungas kay kami rang duha habay nakatungas ni hunong wala man may andar no kay kaning motora po di po lisod po na siya gamiton og tungason kay labi na dahag karga kay di jud ni makakuan kadaog kay karaan ang motora Wala pa pastor. ja Kalit. ang tagija aning motora kaning motora guys Karing sa kaon na yung kabawa. kuan na po na siya kanang hinatag sa Ginoo ba kay ipalitan Miss Amerikano palitan Miss Amerikano nya ipalitan na nabog 15,000 nya tag-iya jud ani namatay na kinakras nya kami nakapalit ja dugay-dugay na pun siya mga 3 years na siya sa mua 3 years o mga 3 years dugay-dugay na po pero dugay pa siya na standby wala na siya nagamit kay lagi nang kuha ng biglang motor ka scooter kadali ra mo andar kay kani bugat nang goda ko mang motora na dakuong motora ba dakuon bugat o daghag sakay kini siya bag-o na siya kinalit inutang na ni guys sa iyang trabahoan bag-o ni so wala din siya ingani wala siya panghabal-habal ng motor guys duha ni sila ang gitsatan sila duha pero dito kani kay guba na guys siya kani ano pang gamit to kay kuan ka motor kay moto kato pang dayon pa siya kuha matong isang trabahoan kasi naabot na mi kantikira ron subaw na unay ko atan subaw maka kuan ra kay serian des pastor naman taning motora amot karon ra po ne pastor yang istorya guys goodness ni mandar deh didit na ibadong ubos ang ganda kami dire aring abatan man eh so nami dire abatan ha kami dire nahunong padidit naman may naman dire abatan manda na unta ni makauli na ni sunana pud mi dire ang tanggong ay walay balay mo yung palibot tubig garis hilid abatan man ni sumpay na sa abatan guys sa maribuhok kapoy na Milyang og sikad-sikad wa pa si Miandar ang sa ning kalit uy naghana naman di kog kuan unto ka sakit daghan man gud diri kuan o mga hibi-hibi mga sagbot nas bukid mo kuan ba mo pero sinina
Dahil po hibi-hibi dahil stupad na ho, di ah. Ay, hibi-hibi. Anak ko, nanit ko. Ah, tabangin ni Lord. Andar ng motor. Ang kadaot pa dyan guys, kung may load, wala may pang-contact sa akin sa among kontakon. Hindi ba makaparescue? May tawag si pastor pero ang buta ko tawag. Kasi mo rescue na mo ani. Maganoy mi guys. Good test. Abay, maganoy. Maganoy mani mareng. Huh? Kinuha ko. Kuan mani guys. Alay lakad 2020. Ay, ginawa ko. Bukat na bago na ang motor, di po basta-basta. Hindi, sa'yo yung po diganoy. May ganyan kayo maayo pag panahon, di uwan. Ay, naku. Saan ni balik motora eh, pabadlong man. Hindi pabadlong. Naghanap ko ano niya, nga na bule. Ano ba ni bule? Nipa. Ah, dahan kay nipa diri guys, oh, kinabagaang nipaan. Napadiri spikas. Na mao din sa himuon og kuan atop. Atop sa balay ba mga nipa house. Taray bridge. Bye. Paspas na kasi nila kay paspas malakaw. Nandito tubig sa kilid oh. Nice. Ay. More siya one way nga bridge. Anya. Nice kay view ani oh. Na-appreciate na ako ang view kay kabaktas. Hallelujah. Baktas pa more alay lakad. Sa dud kan sa amin yung magkakauron. Diyan, hunong na po dire. Tuarag tulay sa kuan guys, kanang tulay na sa amo na siya Abatan Bridge kanang inyo nakita kanang color red mo na siya Abatan Bridge. Ladyo-ladyo pa mi diha kay na pa mi agion na ri oh. Are pa mi mo agi. Usa ay makabot atong Abatan Bridge, layo pa. Nandiyan di mo na ang motor, amo na mo baktason. Ha, layo-layo. Nami diri aring kuan na siya atop na siya murag slaughter diri, murag bantayanan sa mga pulis siguro na napagripo. Ay. Kanta na lang ta diri kuan. Malamig ang simoy ng hangin. Dagko na kadag singot si Milyang, grabing singutan sa likod, basa na sa sinina. Kapag kapag naandar. Ay bata diri bijang mahal oh. Sulo. Ikan mo gunindot ka jud view diri oh. Wow. So i-update naman ako niya guys kung saan may tabo kung asa meron pa doon magunsa may ano ron. Ay dagay pang giayo ag kuan motor kay namasin ba basig mo andar. Yeah. So update naman ako dyan guys. Diyan na pang gisawara nag-start. Nag-start ba?
Bakit ang andar? Hoy, andar na! Ay. Nagua. Sige mo andar sa problema ni motora. Pailis na sa motora be. Nagua, my goodness. Layo-layo, magkano yung layo oy. Andar. Ay, nagsakayan guys. So. Ako din yung gumba eh. Mga naguba. Ano sa tawag na? Light. Tawagan eh. Bako na siya guba. Buwak mo. Ang sabi, connection na niya mo me. Unsay tawag? Excuse me basay. Unsay tawag ngayon niya basay? Wala. Kanang murag. Ay mo kunik bitaw nga muon ang motor. Maulay guba eh. Gusto kita? Di Di. na kani siya. Kani sa tawag ani. Kuha ka lang, wala ka lang fuse. Fuse no? Oo. Bantu. Di mo andar di. Di mo andar. Ya, andar na. Pwede direct ba na mo? Pwede direct. Pwede na eh. Oo. Ganyan na may isang to. Ako man ang gisuyag on. Okay. Sina putol na. Pero on man gyapon are. Sila mo andar. Fuse na siya, fuse. Fuse niya eh. Sina putol ang fuse na. Naliki siya. Kani. Putol. Wa pod. Ani. Okay ra ga putol. Kay maon man gyapon. Okay ra yan no. Okay na na. Sa hininda na niya. So, nag-ano yun karon nag-ano yun ang hiram. Kaya may hita may dito sunahan o kanang sana, habal-habal de. Kung tanan nang asa pwede magpaayo. Ang bansod may andar. So, ito may sunahan kaya basi na ay makatabang ng paramandar. Jaw apod may wapod po kuno kuan ani kanang abli nga. Sa tawag ano nang mekaniko ba way abli. Kay Domingo mangudron. Sarado di nakasagaan ba sa Sunday. Nandiya mangita pa may tunahan og load kay para na makakontak mi ba. Mapa-rescue. Kay mo andar ang motor, ambot. Ambot na lang. Baktas tani ron. Kanta, tanik. My Savior, Redeemer. Itong, pagkanta lang ganyan. Diyos, o balaan ka. Jesus, tako sa tanan. Langit ug yuta musinggit sa iyong ngalan dungog himayan tubulan ka gumawa ay pagkabahin hataas na lagi tao na ito na nada agyan nada ay may mga tao sa babuo may mga tao sa babuo lagi bisa na anak may mga tao sa ibabaw nice taas madagang ta kay taas pa sa kalangitan
gamas deh guys, kaya ako gamas. Labor ba siya gamas? Ugalapan pa sa kadagatan, hangtod sa kahangturan, daigin ka Diyos o balaan ka Jesus, kako sa tanan. Nice kayo pa ano do. Langit ug yuta musingit sa imong ngalan, dungog yung ayan. Nay ko ano, tubulan ka, tabok ta. Nay ko ano ni, kaya kasay, saan siya? Firefly. So yun na, risky na siya sa kuan maribuhok mga may pagkabahin ato siya ngayon padong maribuhok hari padong tagbilaran adong mangga kayo parang motor na mauwa pa ni Andar saan man de Sakay na lang. ang motor Bili na. Diyos of ay spark plug Kadang-kadang minggu tayo May biyenta. Kita kanino ka sa TV sa siguro na ilaw eh. Undersize. Ay, lahi din ito. Size. ay gula deh Indiki ka po na. Edilberto, ini si Indiki. Bingaw to na wa man mi kanang bus, ay kanang berat. Eh, gua na dinilain maputo di ko to kay tumian ni ro. Di na ka kuan nga lepas mangga. Ara nang wala pagkabutan ng una to kay Marera. Ato doa pa kay nahubog mo itong gabantay. mangga ka na ay ginoo ko ay salamat Ha? para na isa kay
Hindi ko to mga naguban. Ay, linggo eh. Linggo. Isa ako ade. Buntag din yung gan. Masa na de butse? Butse isa. So guys, niabot namin dito sa balay and guys, bigla ni tagpo pa niya. Oh, tapos yung may ka. Yan mo eh. Nagubam kuan. Oh, gino ko. Taras Jared. Ah! Bitibi. Isa ko na ako. Isa sa... Ay, dala sa sikliya. Nagkabulingit agnaong. Mga sama na yung naong eh. Kabulingit man. So, mag-prepare na mi kay mag-Bible study na may mga bata. Uy! Di! Lapok lagi ang kuan di. Saw. Siguro ana. Kapag balihog. So, mag-ready na mi guys sa mag-Bible study karong hapon kay para sa iyo uli ang mga bata kay kapoy ko. Kabaktas mi. So thank you for watching this video and I hope you like it. If you like if you do, don't forget to like. God bless guys.